Nakatala og 73 ka kaso sa hand, foot and mouth disease ang Island Garden City of Samal sa Davao del Norte karong tuiga. Subay sa report, ang mga kaso na record gikan niadtong bulan sa Enero hangtod Oktubre 12, 2024. Din 20 ka mga kaso ang natala sa Babac District, 38 ka kaso sa Samal District ug 15 sa Kaputian District. Ang hand, foot and mouth disease usa ka sakit nga gikan sa grupo sa enterovirus. Mga infant kun bata ang kasagaran na matakdan niini. Paspasab ang pagkatag sa hand, foot and mouth disease pinaagi sa direct contact, respiratory droplets, human waste ug mga kontaminado nga butang. Matud sa mga health officials, ang pagtambal sa kondisyon niini magbase sa sintomas kung symptomatic treatment. Ang mga bata nga maigo niini kasagaran maulian sulod sa 7 hangtod 14 ka adlaw nga wala magkinahanglan og antibiotics. Lakip sa sintomas sa hand, foot and mouth disease, ang red spot kung pula-pula sa baba, kamot, tiil, kalintura, panakit sa tutunlan, pagkaluya ug pagkawala sa gana sa kaon. Kanunay ang pahimangno sa City Health Office nga likayan ang mga individual nga nataptan og hand, foot and mouth disease. Batasanon ang paghugas og kamot, pagpanglimpyo sa balay nga dunay disinfectants, pag-inom og daghang tubig, pagkaon og mga sustansyang pagkaon ug ang pag-isolate sa mga pasyente aron malikayan ang pagkuyanap sa sakit. Gidasigsab ang mga ginikanan nga ipakonsulta dayon sa doktor ang ilang mga anak ug galing makasinati og sintomas sa hand, foot and mouth disease. Padayon nga giawag sa City Health Samal ang publiko hilabi na ang mga ginikanan nga magpabiling alerto ug magbinantayon batok sa hand, foot and mouth disease aron malikayan nga matakdan ang ilang mga anak. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.